Ang nasubat sa Mateo 16:18, wala may Katoliko nga mabasa niya na o Romano Katoliko. Wala nga sige nilang pangangkon asa may mabasa. No kanang church, eklesiya or iglesia nga gisgutan ni Ginoong Hesus mao na ang iyang mga katawhan nga nituo og nisalig kaniya mauna ang church. Wala na kana nagisgot about sa specific nga sikta o religion kundi sa tanang katawhan nga nagatuo nagasalig nga dawat kang Ginoong Hesukristo. Kay kung kana Romano Katoliko, wala nabuo ang Romano Katoliko 313 AD naman sa panahon ni Constantino. No base sa history o referensya. O gubot na naon ang ilang pagtulunan supak sa pagtulunan ni Ginoong Hesukristo o pagtulunan sa mga apostoles. So dili pwede nga Romano Katoliko na. Tungod na una, walay Romano Katoliko nga nasulat diha sa Mateo 16:18. Naay panutihon nga nagkanayon nga little knowledge is very dangerous. Nga naman, tungod sa hinungdan nga kung wala kay nahibaw-an, labi na sa background, sa history, sa imuhang topic, or sa imuhang buot ipasabot, mahulog nga, kana bitong magpataka ka na lang og tawag ining interpret or pagsabot based sa imong gibasa or based sa imuhang gipresent nga argumento or gitawag og topic. Sama ining ato ang amigo, nga ato ang reaksyonan karon. Mga sir, mga ma'am, nasit do ka punto nga gihatag. Number 1, wala daw kunoy mabasa sa Biblia o mabasa sa St. Matthew chapter 16 verse 18 nga Romano Katoliko. Actually, partly correct, partly wrong. Nganong partly correct man kay ang Kristo wala man magtukod og ngalan. Ang iyang gitukod ang iyang iglesia, ang iyang simbahan. Wa niya nganli, wa siya nagbutang og ngalan sa iyang iglesia sa hinungdan nga kabalo man siya nga naay mga squatters sa pagtuo nga manungha og posible nga i-claim na. So mo nay tawag ining number 1 reason nganong wala niya gibutangan og tawag ini nga name. Number 2, ingon pa niya nga para daw kuno na sa gitawag og tanang mga sekta wa do na nag-isgot og specific nga pundo kanang giingon ni Kristo nga St. Matthew chapter 16 verse 18, mali gihapon. Nga naman tungod sa hinungdan ingon na gani siya akong iglesia, buti pasabot singular. Nya pagkahuman ang nagsulti mao toy tag-iya painig akong iglesia. Wa man sa mingon nga akong mga iglesia. Kaya para maingon ta nga general terms na nga makaingon ta nga appeal ang tanang mga magtotoo, appeal ang tanang mga kining magtotoo nga naasa nagkadaiya mga sekta or gipangtukod og mga Amerikano sama ining sekta lang ipasakupan ni atong higala. So buti pasabot diha pa lang namakak na nga atong higala, namakak na nga atong amigo. O sa hinungdan nga kana bitong iyang gustong ipaapil ang mga butang nga wala sa hunahuna sa ato ang Ginoong Hesukristo. Karon, giusam na to na pagkasiguro nga specific na kanang giingon ni Kristo. Again, to akong ingon ganina, number 1 ingon siya akong iglesia. Wala siya miingon nga akong mga iglesia. Unya kanang giingon niya nga akong iglesia na ay kinaiya o na ay ilhanan nga makaingon ta nga mo ning iglesia gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may ilhanan based gihapon sa citas St. Matthew chapter 16 verse 18. Kanang ingon niya nga it forte inferenon prevalebant adversus iam. Bisan ang gangaan sa impyerno dili gyud makabuntog ini. Buti pasabot kanang iglesia existido sa tanang panahon. Wala na mawala og dili na mawala ng maong iglesia. So ang specific church ang usa ka simbahan nga gisgutan ni Kristo sa St. Matthew chapter 16 verse 18 nga wa niya gibutangan og galang nga kabalo siya nga naay mga sektang gitawag og mga niya na kanang maong iglesia wala na mawala existido gikan sa unang siglo hangtod karon. Mo nang dapat pangutan-on nimo imong kaugalingon toy kung naabay gitawag og pundo karon nga nag-exist from the 1st century AD until now naaba og kinsa lang pundo ka sa atua pag history gamit po sa history di ba? So mala sa kasaysayan nga kanang maong iglesia nga nag-exist from the 1st century AD until now mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero mo na kung yun bisag wa pa niya nganli nga imo niya Romano Katoliko bisag pag wa pa niya nganli
Pero ang ilhanan, ang timaan, makita nato ang kining mo ang iglesia, di gyud ni mawa. Kung dili ni tawag ining mawala, buti pasabot, naanis tanang panahon. Kung naas tanang panahon, buti pasabot kini mga pundok kay manggawas lang. Sa karon nga panahon, di na sila mo tinuod kay after 16th century pa man na sila nang gawas. Nya kang Kristo 33 AD pa. So, man lang maningkamot kini sila pamakag para aron ingnon nga ilaha tinuod pod. Number 2 point, ingon pa niya, nagsugulon ang Romano Katoliko sa 313. Usa ka nakadakong bakak. Nga naman kay, not less than 30 popes ang nagdumala sa simbahan Katolika before pa kang Constantine, before pa ang 313, kanang giingon niya. Actually, Edict of Milan na kanang 313 AD. Magkatawat na kay ilang ipamagos kay diha pa nagsugod ang Romano Katoliko, bot-bot ninyo. Nga naman, kay kung may mga diha pa nagsugod, usaon na lang to ang mama ni Constantino. Nga tawag in Katoliko ng daan. Katoliko ng daan na, wapas Constantino. Mabato nagbulag sila ni Emperor Constantius kay dili gusto ni Emperor Constantius kasi mo unay og patay siyang asawa. Kaya siyempre, emperador gud siya. Diba? So, diha pa lang, pagpamakag naman na. Kung pagpamakag ka na, bot pasabot, kini mo mga tawa na anak na siyawa, kaya ang aman bias bakak, maunang gitawag og yawa. Dili tinuod ng simbahan Katoliko nagsugod sa 313. Nga naman, kaya ang kasaysayan mismo nagsulti, ang simbahan Katoliko nagtukod si Kristo. Nya, 313 din si Kristo nag-exist. Dili, si Kristo nag-exist na 1st century AD pa. So, bot di pasabot, bot ng maingon, nga tawag ining ang simbahan Katolika natungkol ni atong 313. Lastly, tawag ining point sa atong higalang gitawag og sulpot ingon pa niya subak daw sa Biblia ang mga pagtulunan do sa simbahan Katolika. Damgo ra na ninyo ano makaingon mog supak ang pagtulunan sa Iglesia Katolika sa Biblia kay inyong gimaumao o gipersonal ninyong sabot ang balaang kasulatan. Kung tinuod gyud mo nga iya na gyud ng Kristo, kung munigar gyud mo sa pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, pagtuon mo sakto sa Biblia. Ngano man kay ang Biblia mismo nagsulti nga ang iglesia gitukod ni Kristo na ay mga magtutudlo. So pangitaan ninyo na kung asa na karon ang magtutudlo. Kay kami mga Katoliko, amo man nakita. Amo man nakaplagan nga naay magtutudlo ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya gitawag namo nag-magisterium. Nya kamo di mamumuto og magisterium pangitaan na ninyo asa nang magtutudlo nga gitawag simbahan. Unya at the same time kung makita na ninyo nya ato makita kung nakasabot ba gyud mo sa Biblia wala. Na naman sa hinungdan nga kung makaplagan na nato ang magisterium buot pasabot sila ang responsable or sila ang naay dakong kagahom nga mo explain concerning divine truths nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kung sila ang naay katungod nga mo explain niya na so kanang inyong interpretation minaumaora na nya at the same time gihimo lang na ninyong kuan gihimo lang ninyong kapital kay para makapangilad og mga inosente. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.